Samtang nagsugilon pa sila niini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila og miingon, "Ang kalinaw maguban kaninyo." Nakurat sila og nalisang, og naghuna-huna nga nakakita silag multo. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hika pa ako, ug makita ninyo, kaya ang espiritu walay unod og mga bukog, sama sa nakita ninyo nga ania kanako." Unya, gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, Kini maong nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ug ako mismo mao ang magpadalanganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya, gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania, diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan sila. Ug samtang gipanalanginan niya sila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Kanunay silang didto sa templo ug nagdaig sa Dios.